Mga idol, nag-abot na sa mga amigo no, nga taga Barangay Pundol. Ang kugihan kayo na itong nagservisyos barangay. Ato rin pangutanon mga idol. O idol, kumusta mga itong peace and order sa Barangay Pundol, dol? Okay ra? Ug moingon tag okay usaman, okay ra pa. Wala. May mga di mayo kasikas. Wala yung mga kuan. Wala yung mga dawat na mga reklamo kayo ba? Sama sa kawat, so wala reklamo na yung mga reklamo bahin sa mga wara po yung reklamo ginagmay ra sa mga buat sa mga family, ano ba? Family problem. Family problem. Unsa man magtiayon o unsa man? Pamilya, pamilya ra ba? Base sila sa mga tanong. Unsa man klase family problem? Sa ilang pamilya nga away ang mga unsa man bana nga sugarol o unsa man bana nga provider? Magkuhan lang sa mga Personal problem na sa ginagmay, natural man na. Kita rin pala. Family problem. Magis ko tag family problem nagaon sa man nga klase sa problema sa magkayon nga niabot dito sa barangay sa man. Karang wala ko kabahin na namo. Puskay mo tingog. Kabahin sa lubing isa ka. Reklamo ba? Unsa man kana? Dili sa dingon nga ang asawa gibunog sa bana. Ana. Kana bunog. Mga kuan kanang may reklamo sa bahin sa kwarta ana. Bahin ba reklamo maabot barangay na ba? Bahin sa kwarta. Ano sa dai ko? Nakachismis ka to gayon na. Wala ka pagod kay maabot mas mabla dalbat. Unsa man nga ang bana unsa man kastador giinom ang kwarta niya supo asawa unsa man nga kasuha gyud. Karang kuan kani ko kay sigarol man ta na seryoso na tanan ba mao mo na mabuhat sa mga bana ya mao na lang inig maayo sa sawa di kahatag do mo sila sa away bang kaldiro ay padul tare bigo napanlam kag palayo gud na magay namigo kanang mga banan sugarol nya panahon mangayo ilang asawa way kahatag mas doon na pa sila budget sa sugal kaysa kanang kaysa ilang asawa nya kay ba man kumain kay kamutambag kay di man kapareho ani nila unsa may kasulti nimo sa mga bana nga mas gihatagan pagibugaton ng budget sa sugal kaysa asawa sa budget sa pamilya unsa may kasulti nimo may wala kanay nga natay parta nga kusog ka habot ug gamay ko kay tambang kay nimo may bawuan ko na may bawu jud mga asawa para may bawon nga musugal uwan dili may bawon nga naay kwarta ba may maabot nya aron di ba ko asawa kung sa iyang desisyon naabay para kwarta nga gamay nga para lingaw ambot pasabot nimo nga gusto gyud nga lingaw nga sud lingaw ambot pasabot nimo siguro on jud nimo ang pamilya natanan og kung sa mga kinahanglan sa baksod sa panimalay usa tong mga imuhang mga bisyo sabot pasabot nimo kinahanglan balanse gyud ay na jang nay sumasubra lang ko ya ito to kay ang kamera migo nya istoryahes lang migo mga bana so imo bot pasabot nga og isildo unahon daan ang budget sa pamilya tanang pagkinahanglan sa pamilya usa na mga extra mga activities unsa man kanang di lang pud mangupit siguro no nangyad gyud og tarong mangutang ano na ako din yung nakabayad bisan mo usa man klase sa utang bigo nga sagad nga mahimo sa lalaki kanang kuan god sigaran 5-6 million 5-6 inom-inom gamito lang sa bisyo gyapon kanang inom ay na siyang inom kanang nay mga okasyon mga okasyon lang nagsa lang ba dili nga permentihon at least dili dayon madugtang atay no Inom ba kami ko? Inom ba ka? Tagsar ko minom eh inom ra ko nay mga okasyon manugal mo kami ko tao man pero giuna gyud nimong panginahanglan sa pamilya
Mao gina. Siguro mo na to. Tama to mga igala no to suod kay igala sa Barangay Pondol si Migo Rogers kay shout out mo mga amigo na. Shout out ko sa tanan mga Barangay-tanon. Kita ni man pinabangay lang ta. Kap dai do so. Oh. Tanan mga BPSO. Tanan mga BPSOs Barangay Pondol nga mga kulihan tanan no sa Balamban. Balamban, apel po Balamban. Apil man ang mga Tibok yun. Abi na ko kanay mo harang mga kaubanan ba Baluartes Pondol. Pondol. Sa Tibok Balamban. Tibok Balamban. Para man naghapon na. Kaya kumusta naman ang atong mga kompyuteran nga nagkiter o mga minor de edad? Bawal pa paghapon sa Barangay Pondol migo? Bawal. Bawal gyapon? Bawal lang pero karon kay inangat kaya kuan nang Sabay nangat. klase. Ting klase. May curfew ordinance. Hindi tayo limit sa oras. Plus 10. So unsa man ka okay ra mga minor de edad musuod basta dili lang ting klase. Nya do na limit lang pud sa oras. Na limit. Pero kanang ting klase gibawal gina sa mga estudyante sa kompyuteran. Pero kanang dili ting klase pero na-limit nila sa oras po sila kasod sila. Limited lang yun. Limited lang. So wala gyud ingon gibawal ang mga minor de edad. Doon na limitasyon. Na limitasyon. Di mo ka kalikayan kay nami uban nga gusto jud mo. Gusto yung mangatol yung kamot ba mo tuslog sa keyboard. O di na maayo og permintihon. May makagumba sa imong pag-eskwela. Sakto po. Ang mga ginikanan po, monitor po na yung mga bata diha. Mga ginikanan, kasi may mga anak na kuhan, ay, kumulay, badong-badlong na. Nagkahinay mo ng tingog sa kamigo. Ay, kay kabisip. Nam ko gipalit ko. Shout out na lang. Sabi ko sabay lang, shout out mo na. Gina. Sinadol na Islam.